Sayop. Hello, mabungahong kagabhion lihatanan. Ako sa share tong live mga igsoon. We have 22 viewers. Share sana ako, Ikson. Hala, hindi lagi ma-share lagi. Wait. Share? Okay. Wait. Pila na yung tanaw na. Di good eh. Hindi mo ko share mo exot. Hindi lang. Sa mga account. Okay, so Dan sharing. Watching from Melbourne, Australia. Kita man eh, Ma Teresa Green. Okay. So mabungahong kagabhion sa tanan, mag-live ta. And as always, don't forget to share our live tonight. And then i-mention yung mga higala dito sa comment section. Or i-type lang at followers at highlights at everyone para makabantay ato ang mga friends ba. Hello Pastor, nice to see you in live. Thank you Brother Dominic Paladias Tagailo. Daghan na ning ato ang kuan diri i-mute sa nato mi. Di ta kayo ka klaros. Daghang kay Good evening, Pastor. Thank you always sa prayer. You're always welcome. Les Bill. Mayong gabi, Pastor. From Jessie Ray Siblante. Okay. Shout out na ako tanang subscribers, anong page, tanang followers, our senders, tanan. Mga avid listeners, no, thank you for always watching sa atong live. This time we have 70 plus viewers and I just want to again encourage everyone to share our live. Praise the Lord. And thank you kayo sa tanang mga subscribers at sa tong YouTube channel, no? Salamat kay kanunay no nga pagsubaybay, pagsunod ba. Usa sad sa nakanindot sa YouTube channel mga igsoon kay masunod bitaw tong live, mga previous live na to. Gusto ka nga hangtod makatulog ka ba, magsig paminaw na sa YouTube. So, sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. You can find the link sa caption ani nga live.
Praise the Lord. So, our topic for tonight, Ikson, before ta matulog is, may tungod bitaw ng faith na to ni Lord. Duha man gud na siya, pwede na siya pagtuo nga, ning tuo lang ka, ning tuo kas ba, pero lahi gitong gitawag og genuine faith na to ni Lord, kay kana nga faith, maoy magdasig na to nga musunod tas Ginoo. Lisod mga kayo, og igo ra ka kutob na kay faith ni Lord, ba na ba, pero ang atong binuhatan, wala to ning sunod niya, no? Mao na atong bantayanan, mao na atong palawman og maayo ron, no? Inigtuo na to ni Kristo, kay mao man na, no, maluwas ta pinagis pagtuo. Kinam ko, imingon ako nga, kanang pastor, kanang napapatay buhaton, inigkaluwas na to, napaoy, inigtuo ni mo, din mo buhat sa kasing kabubuton, no? Mao na itong klaruhon og maayo igsuon, kaya delikado, di ta kabaluan na, no? Di magsilbi nga faith, bitaw nga, yes, tinuod, walay labot ang buhat sa atong kaluwasan. Faith alone can save us. Ang pangutana, unsa na siya nga klase nga pagtuo. Amen? Kay, so man ang pagtuo, rataman, kinasing-kasing, kay ang pagtuo yun nga tinudanay. What I mean is, genuine faith na to ni Jesus. It will leads us closer to Him. No? Nga mo-obey ta niya, musunod ta niya. No? Manigingon mga igsoon nga, there is no salvation without transformation. Lisod kayo. Okay? So, gusto ni painaya na, kaya magsugod na taron. So, mao na tong topic karon. So, may tanong niyo kay mga kuwang ka. Milili dyan niya kung uulo na sa mga anak ko, milili. Okay, so, shout out na ako, tanang OFW in different countries around the world, mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, shout out ninyong tanan na mo sa kong pag-ampo. Ako na dyan yung gibalik-balik nga one of the reason nga nung mag-live ko, tungod ninyo. Amen, palangga kay tamo, yanasan mo sa kong prayer. May gabi, Pastor James, watching from Santa Cruz, Davao del Sur, Liza Jassy, Ando Daugdog. Praise the Lord. Shout out ko sa tanang viewers sa Mabungahong Kristohanon. Shout out daw tanang viewers dia sa Mabungahong Kristohanon. Greetings from Sister Luisa Francesca Valentina. Praise the Lord. May gabi, Pastor, from Tumahubong, Basilan. Greetings from Maria Teresa Pidad Tunghay. God bless, Pastor Brad. Amen. God bless you more and more, Brad. Brother Genesis Aying. Salamat. Igsoon sa kanunay pagsubaybay sa tuwang mga videos. Kabalo ko kasi comment. Mga live, mga reels. Thank you kayo. God bless, igsoon. Okay? So, akong shout out ang Cebu City Jail. Kanunay, yun na, no? Dili pwede, nga dili ko nga mag-live ko, nga walay ma-appeal ang Cebu City Jail, kay mga palangga na ko nang nadiha. Shout out na ako, tanang mga brad na ko diha, long live kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na tong Ginoo, kay way kapuslanan ng pagsisinggit na tong long live. Yang Ginoo, wa na to giisa, na walay may tabong long live diha. Kay ang sekreto sa taas nga kinabuhi si Lord. That is why He is the number one of our hierarchy. May gabi, Pastor, shout out, Pastor, from Aninaw family from Tagum City. From Brother Rafi Aninaw. Okay, thank you, brother. Okay, shout out to Brother Simon Piti ni siya, brother. Daayata. Sakto ba ko? Asa naman to? Pastor Sad sa Faith in Christ here in Kanituan, CDO. Mula agra ba may puhonda, Pastor, sa kuhan makita na puhonda, Cagayan. Agaplano miya na. Okay. Good evening, Pastor, and all of the viewers from Ma'am Angeline Abergonzado. Regards ko, ma'am, sa imong bana nga pulis nga akong amigo. Shout out, Brad Pastor. Brother Jomar Corsiga, shout out dia. Karon mo kabantay ba? Nanglantaw ka. Okay? Sino ako kabantay sa una, itong niaging mga adlaw kay di ko kayo kabantay sa mga kuhan. Okay? So, balik ko na ako Cebu City Jail. Shout out ako sila Brad Aris. Brad, shout out o kanunay kang nasa kong pag-ampo kamong tanan diha, no?
Ako lang yung special mention si Brad Aris, si Brad Kenneth, nasa Max 4, no? Tanan nga nasa Max 4. Maximum 4. Shout out niyong tanan. And of course, Brad Mago, shout out. RDC 123. Ug ang asawa ni Brad Mago nga si Lovely, si Ma'am Lovely, ug si Brad Ibang, ug ang ilang tibuok pamilya. Shout out ninyong tanan. Unya akong shout out sila si Brad Pacho o katong daghan kay basta tanan RDC 1 2 nagdali ko. Tibuok RDC 1 2 and 3. Usa ka adlaw mo balik ko diha. Okay, usa ka adlaw. Okay? Kay di pa man ko dugay diha nya mo adto mo ko sa laing mga brigada, no? And shout out ako si Brad Jao sa Brigada 20. 20 ba to basta. Brad Jao ang mayor diha. Salamat kay Brad. No? Shout out sa pamilya ni Brad Jao. Singson. Daraw, remembrance. Tagaan ko. Long live kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So, as manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19, shout out. And, shout out sa nako ni si Pangga Kobe from China. Is watching this time. And, may gabi, Pastor James from Tagum City. God bless, Pastor James from Doris Vlog. Mayong gabi, Pastor, daghan kung nakatunan sa imong mensahe. Kinsa man to? I-appeal sa imong prayer. Perminti na. Kamutanan, mga followers. Perminti na. And, kinsa man mayong gabi, Pastor James, salamat sa Ginoo kay naka-open ko sa akong FB karon. Nag-live ka from Sister Lesa Sardoncelio Mag-Osara Ramirez. Pasensya na mga igsoon nga. Paspas kaya nga tong comment section ba niya, di na ako makapas o basa-basa, no? Kada gabi na baka mag-live, brother. Yes! Dili day kayo usahay. Wala sa gabi, pero nas hapon kay depende sa akong bakantig, so on, no? So it's not all the time nga every night ko mag-live, no? I wish, no? Pero usahay, busy ko, so usahay buntag, usahay pod hapon, sa bakanti ra gina maningkamot jud ko. Di man na to hawak ang atuang kuwan kanang oras bitaw. Brother Wingmar or Koryo, Brad, salamat sa imong pagtan-aw diha og shout out ang tanang taga Bohol, especially taga Kumang. Amping na, Brad, God bless sa kauban sa imong kapikas kinabuhi. Praise the Lord, shout out pud tanan mga igsoon diha ni Cristo from Brother Jeff Malaza. Praise God. Shout out na ko ang 220,000 followers o mabungahong Kristohanon. Atong original page 220, and then sa ikaduhang nga page na to igsoon duha may active nga page na to ron kay ang kaning 220,000 followers kuan ni siya. Bantay mo say dili mo kita sa akong post kay dili siya recommended. Ang recommended nako kay katong mabunghahong Kristohanon 2.0, but ang kaning duha ako aning gigamit karon. So pwede mo message na ko either anang duha mabunghahong Kristohanon o mabunghahong Kristohanon 2.0. Amen. So sa mabunghahong Kristohanon 2.0 tanang followers, shout out ninyong tanan. I guess we have 35 followers ning saka na ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Okay, so again, our topic for tonight is about our faith in Jesus. So, atong i-try o examine or evaluate atong faith ni Jesus. It is really genuine. Kumusta atong faith ni Jesus? Nakatukmod ba ni nato nga musunod niya? Kaya pwede raman ning tuo ta. Kaya yawa mo tuo ba po? No, mo na mga exon. So, mo na tong topic tonight. And shoutouts tanang on duty diha nga still nagtanaw, no? On duty but still naminaw di ay, no? Anyway, ako na humano, shout out sa akong team from Living Water Christian Fellowship. Tanan i-generalize lang nako, no, kay gabi na. Living Water Christian Fellowship from Puka Kanipaan po Talisay, mauna ang akong mga kauban. Majority ana nila mga kriminal na sa una, mga piniriso. Pero gibag-o sa Ginoo sa diyang gigamit ang mga alagad sa Ginoo nga nagsig-share nila sa sulod sa silda. Okay? Yan gawa sila na bag-o mga igsoon, ilang gi-surrender tanan sa Ginoo. Nakagawas na sa mga makadaot nga bisyo, nahimo ng mga lagad sa Ginoo. Kauban mi sulod na pod sa Cebu City Jail para mawali sa pulong sa Ginoo. And of course, akong gi-shout out ang mga jail officer
sa Cebu City Jail o katong Brad nako diha, long live kay Brad. Katong ning shake nako pagawas na mo. God bless everyone, and of course tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Camp Usmeña, Cebu, Sir Paul Acosta, shout out og si Ma'am Clarence Acosta, ang asawa nga kanunay na adik na pud og share sa pulong sa Ginoo sa sulod sa prisuhan, kauban nako. And of course ang barracks din sa Moa Tagbilaran City, shout out nila ni Palanglang, nila ni PNP Beatbox Kings, Sir Palaka og si Brad Chief Police Colonel sakto ba ko? Simsayo ko ba no? Sinsya ka ba? Chief Newis. Okay, shout out. And of course, sa Mua, Clarin Police Station, shout out sa akong mga amigo, mga dol sa dugan, mga kapulisan diri. O sa mong hipping gikan nga from Talibon, Police Lieutenant Chief Amado Amba. Og shout out ni Brad Sir Jude Ruji Abergonzado. He's watching this time and listening this time. A good friend of mine, police officer, nasa Davao, but originally taga Bohol ni siya. Praise the Lord. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, Igsoon, before we start. Kabalo na mo. Okay, Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your kindness. Thank you so much, Lord, that you encourage us tonight to meditate your word. Salamat kay Ginoo sa kadasing imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga taliwala sa kabisi imo gihapon ming gidasig Ginoo aron mamati sa imong pulong. Lord, before we start, first and foremost, search our hearts right now. Search our feelings, our emotion, the deep within us, Lord, search us, make us worthy, because your word is holy. Balaan imong pulong, himuasan ming angayan, Ginoo. Tagay may kasing-kasing nga mapainubsanon, madinawaton, ug willing musunod kanimo. Kay diha sa pagsunod ng panalangin. It's not enough just to listen to your word, Lord God. It is so important that aside that we listen to your word, we must obey your word. Kay diha sa pagka-obedient namo, it will lead us into victory, into a successful life, into a victorious life, Lord God. So imo aming matinud-anon Ginoo sa imong pulong, dili lang maminaw, palabay bikas dunggan. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun kay nasayod nami Lord nga. Kung among sabto ng imong pulong, gamito na mo among tawhanon nga kaalam, dili mi makatugkad. That is why we need your wisdom, heavenly wisdom, and of course, the guidance of the Holy Spirit aron among masabtan, makuha ang imong mensahe tonight. Lord, ikaw lamang among gipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, simbahan. No. But we lift up only one name, the name above all names. The name of Jesus Christ. It's all about Jesus tonight. Jesus reigns as always. So Lord, thank you. And you're going to bless all the viewers right now, all the listeners as we listen to your word tonight. Let it be that your presence will be filled in our heart. And Lord God, I pray for the manifestation of the Holy Spirit. My experience namo, Ginoo. Imong comfort, imong gakos, imong hikap, Ginoo, sa mong kasing-kasing. Again, bless all of the viewers, and Holy Spirit, let your will be done. This is your moment. Bahala na ka. Thank you for the victory, Lord God. I cancel, I destroy every destruction of the devil in Jesus' name. And I pronounce victory in Jesus' name. Salamat daan sa kadaugan, ang habiling panahon among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maayong gabi, Pastor James M. Dumanon. Gikumpleto dyan niya. From Sister Jella. Okay, thank you, Sister. Imong gibulgar ako ang balaanong pangalan. Bitaw. Salamat. God bless, Sister. Thank you for watching. Okay, let's start. Praise the Lord. Hallelujah. Alright. So now we basahin our text for tonight. It's taken from the book of James. It's me. Santiago 2:19. As what I have said, Igsoon, ganina, ingon ko nga, atong iskutan karon ng atong pagtuo. Kung genuine, tinuod ba itong pagtuo, di og dili ra ba ni ba kutob? Amen? No? So, nag-ingon diri ang Santiago 2. Ato sa ning paghinaya gamay, bigay magkusugi ba? Wait. Alright. Let's go. Ingon diri Igsoon si Santiago 2:19. Anyway, shout out din ako ang
Pisigami, my Pisigami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, akong gi-shout out akong mga Brad, Alpha, Caparo. I just want a great advance, happy, and blessed 52nd anniversary. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Sayas kept thrown in arms as one of the advisor aning grupo. I just want to remind you, as always, let us put God first in everything we do. Let's not forget what is the number one in our hierarchy. God first, ano? Walay may tabo nga lunglib, igsoon, mga brad, mga sister, mga say, kung dili na to ipataas ang Ginoo. The secret of life extension, protection, favor, blessing, si Lord. Pataas na tong Ginoo. Amen? And shout out to Sister Lilia and Brother PD Pinola from Dawahon Islands from Southern Leyte, and of course ang Banggiitan Ambungan nga lagad sa Ginoo si Pastor Marlon Cotamora. Pastor, kano sa mi makahigop og sabaw sa tinula og sinugba nga mga preskong isda. Ting bagyo pastor na ting hangin ba unya kanang way bawd kay uban ang sawa og anak. Mao na to pastor ha, pohon. Praise the Lord, let's go. Santiago 2:19, listen carefully. Look at me. Santiago kapitulo 2 bersikulo 19. Ingon ang pulong sa Ginoo. Nagtuo ka nga usaray Dios. Nagtuo ta. Of course, we believe that there is only one God, only one Jesus. Amen. Next line, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Baliko na ko. Santiago 2:19. Nagtuo ka kita nga usaray Dios, usaray Kristo, maayo ka na. Next line. Apan ang mga demonyo, ang sungayan, nagtuo usab ni ana og nagkurog sa kahadlok. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Excuse me. So tonight, Ikson, gi-remind ta sa Word of God nga about our faith in God, about our faith in Jesus. Amen. Yes, walay problema, nagtuo ka, nagtuo sad ko, mabitaw nagwali ko kay ning tuo ko Ginoo, no? Kitang tanan igsoon, bisag asa ka mangutana sa mga tao nining kalibutan. Tuo ka Ginoo, tuo kang Hesus, di ba? Nagpangkamatay babaw sa krus Kalbaryo, nagbalansang. Tuo ko, kaila sila noon ning tuo. Everybody or everyone believe and have faith in Jesus. Nga si Jesus mao ang Dios, mao ang Ginoo, mao ang atong manluluwas. Di ba? Bisan ikaw, ming tuo ta. Apan mao lang ni timan ang demonyo ning tuo pod. What I mean is this, atong kubo ning maayo. Tanan igsoon, pwede ta mo tuo ni Jesus. Pwede sad ta mo tuo, pwede ta mo claim nga naluwas na ta. Why? Because we have faith in Jesus. But the question is, yes, ning tuo ta ni Jesus. Ang atong pagtuo, tinud-anay ba gini? Genuine ba gini? Kay di man pwede, nagtuo tas baba. Ang akong gusto ipaabot igsoon nga, kanang imong pagtuo, enough na ba na nga maluwas ka? Yes, Pastor. Kay ang pagtuo, ang gibutang, wala na ilabot. Ang butis, kabalo ka na, oy. Pero what I mean is, kana nga pagtuo, naghatod ba na nimo nga mahimo kang may nadlukon sa Ginoo? Dire lang laay. Kanang imong pagtuo ni Jesus, mao ba na hinungdan nga ning sunod kasi ang balaod sa iyang sugo? Kanang imong pagtuo karon ni Jesus, mao ba na hinungdan nga ning biyak ka sa mga makadaot nga bisyo? Amen? Mao na. Because it's not enough nga moingon na kag, oh, tuo ko. Pero wa ka, tanan, bisa tanang mga pangutana, duula ng mga drug lord, duula ng mga kriminal, ning tuo po ng Jesus, ning tuo na Ginoo. Manimbasa na sila. No, mga adik-adik, ning tuo na. No? Kaya kung mayon ka nga, naluwas na mo kay ning tuo na. Sure ka? Karon ako ning mas maklaro na to. No? Yes, tinuod, niingon ang pulong sa Ginoo, we are saved by faith. But the question is this. Kana siya nga pagtuo nimo nga ning ingon ka nga naluwas ka ng pagtuuha. Kana bang pagtuuha maunay nagdasig nimo nakaingon nga ning biya kas kangit-ngit kay mo yung kag nagtuo ko ni Jesus luwas na ko pero nagpabilin kas kangit-ngit sayop na igsoon. Ang genuine faith nato ni Jesus mao ni ang tinuod nga pagtuo. Ang pagtuo igsoon nga tinud-anay mubiya sad ta sa binuhatang dautan.
Mao nay pagtuo nga tinud-anay igsoon. No? Mao nay pagtuo nga ebidensya nga naluwas kita. There is no such thing as what we call salvation without transformation. Kuha ninyo? There is no salvation without transformation. When we say we are saved, then our lives, igsoon na transform na. Amen? Kaya kung ingon na kagtuo, ang demonyo ni tuo po rin. Yung sa ingon rin itong ibasa ka na, bisan si Satanas, bisan ang yawa ni tuo, nagkurog lang siya, nahadlok siya. Ning tuo siya, pero wa siya misunod. Amen? Kinahanglan igsoon, mituo ta ni Kristo, musunod sa ta sa iyang balaod, musunod sa ta sa iyang sugo, musunod ta sa unsay nasuwat sa iyang balaang pulong. Dili pwede nga, ning tuo ko naluwas ko, pero imong binuhatan, wa man kaming sunod. Basin maigo ta ba sa dili tanang nagtawag Ginoo Ginoo makasaka sa langit. No, ingon si Jesus, dili tanan magtawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingirian sa langit. Apan kadto lamang ning sunod, nagsubay mituman sa kabubuton sa tung Amahan nga nasa langit. So naay gibuhat. After that faith in Jesus, ning sunod ka. Amen. Ning tuo ka, yes. Ning tuo ko nimo Lord nga imo kong giduphan ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ming tuo ko Hesus nga pinaagi kanimo nakabaton kog kaluwasan. Pinaagi sa imong balaang dugo na hinluan ko. Ming tuo ko Ginoo ako kang gidawat gipasulod sa kong kasing-kasing. Once you say that you have faith in Jesus and then you accepted Him as your personal Lord and Savior, as your Master, siya na ay magbuot, dili na ikaw. So but pasabot musunod na pug kaniya. Kuha ninyo. Mao na niingon si Jesus nga, kung mo sunod mo nako, pagpasan sa inyong cross, naa kay buhaton, pasanon ang cross. Meaning, sukla na to ang mga tentasyon, antuson na to ang mga pag-antos, ang mga pagsulay, antuson, cross na pasanon. Walay hayahay, dili, sabot kay, yes, I have faith in Jesus, I am saved right now. But the question is, did you obey what the Lord tells you to do? When you accepted Him, kay kung moingon ka nga ning sunod na kas Ginoo, buhat ta pod. Ning tuo kas Ginoo, buhat ta pod ang sugo sa Ginoo, lisod kay igsoon. Na ebidensya. Amen. Kay kung ingon-ingon na ka nga yes ning tuo, bisan mga palahubog, mawid ang magdebate ng uban. Kami sa una igsoon sa time na ko manuyok mi, kung adik-adik pa ko. Daghang kailan-lain reliyon. Di man ginaingon panawa igsoon, yes tinuod. Lain-lain reliyon. Nagali ko kaila nga di mo kaon og baboy pero musuyok pero iharap to pero karon nabag-o na siya kay kaila man ko niya no narama sa mua taga mua ra dapit. So sige sila klalis hindi ko magsuyok. Unsa po nang yung tinuwa na. So meaning nganong nag-debate sila after na mo nagpatsisyon. After na mo mga igsoon na nuyok nganong nag-debate because all of us believe in God, believe in Jesus. We have faith. Ang problema lang wala miming sunod. So masangit mi atong gingon ni Hesus nga dili tanan magtawag na kog Ginoo Ginoo makasulod sa gingirian sa langit. Kadto lamang ni buhat, na lagi buhat. Kadto lamang ni sunod, mabuhat man na. Because faith is not enough igsoon, dili ka makaingon nga ebidensya. Abi kay nagtuo ka, pakita sa tag ebidensya. Naay resulta gina, ug ang resulta after you have faith in Jesus, ang resulta misunod na kaniya. Ang resulta, mihawa na kas kangit-ngit, di ba? Ang resulta, ningbiya na kas mga pornography, ningbiya na kas unsa diya mga dili maayo nga binuhatan igsoon mo na ebidensya kay ning tuo naman ka ni Kristo. Di pwede ning tuo ka ni Kristo, nangalagad ka ni Kristo pero ang imong tiil nagpabilin pas kangit-ngit, di magsilbi igsoon. Amen. Mao na ibantaye igsoon. Kay kung nalipay ka nga ning tuo ka ni Kristo nya, nagtuo ka nga mao na imong pagtuo nga luwas na ka, no? Kasi masangit ka, kay ingon dan sa Santiago, nga bisag ang yawa mo tuo eh. Ang demonyo mo tuo. Nga usaray Diyos, usaray Jesus, nagkurog pa, kay nahadlok. Pero wa siya musunod sa Ginoo. Demonyo man siya. Ang tinuod nga ning tuo ni Jesus, what I mean is, ang gitawag og genuine faith nato ni Lord, ni Jesus is, ning tuo ta niya, ning sunod po. Amen? Musunod ta, lisod po, tuo ra ta niya, wa musunod. No, mawita ni ingon nga patay ang pagtuo kung way buhat sakto ka brother Genesis ayeng nagibuhat igsoon mo to nga ako mo respeto man jud ko mga relihiyon, mo respeto kog mga doktrina ug unsay ato ang gitawag og unsay ato ang
panglantaw about sa kaluwasan mo respeto ko kay kapoy na kayo na magdebate maglalis no. So na ingon ako unsa din ay imong kaluwasan. Gingnan ko ba unsa din imong kaluwasan imo pangtabangan ang Ginoo mubuhat pa ka. Ang kaluwasan libre, yes libre ang kaluwasan. Pinagis pagtuo grasya nas Ginoo tinuod na. Pero sigurado pagid ka nga luwas ka. Mao na dakong pangutana. Kay naa gyud na ebidensya. No? Mingon ka nga na kay pagtuo sa Ginoo. Imo na siyang gipasulod sa imong kasing-kasing. Dili na ikaw magbuot. Siya naman imong master, naaday master nimo nga. Example, mayon ka nga, ikaw na mong master Jesus, ikaw pa yung magbuot. Ikaw pa yung master. When you say, Jesus, you from now on you are my master. You are my savior. When we say that you are our master, it means everything we do, it is in line with the will of our master. In other words, siya na'y magbuot. No? Musunod ka. Musunod natay buhaton kabubuton sa master. No? So ning tuo ta, then pag humana tugtuo luwas na ta, musunod na ka. Di ba? Lisod po kayo nga igsoon ning tuo. Mana tuo luwas na. Yay! Yay! Asa ta manuyo pron? Wala sayop ng pagtuo ha. Di ba? Kabaw ba ka igsoon nga maluwas ka pagtuo? Nya karon imo bang dawaton si Kristo nga imong manuluwas o sige dawaton sige amahan di ba salamat ning sabat ka karon luwas na ka congratulations nga luwas na ka yes luwas na ko kay ngano man bawtanon ngano luwas na ka kay pagto di ba ingon ka pagto yes tinuod na sa balaang kasulatan ni guman nimo nag dawat nimo ni Kristo ni guman yes asang tagay ron asang ko ano re na may disco sa ko ano manuyop sa taon na kay ron kondisyon kabantay mo nya man na ka ning tuo na ka. Do you think makaluwas na? Ang tinuod nga pagtuo igsoon is kana siya nga faith maka-encourage nato. Ang genuine faith igsoon it helps us or it encourages us to do the will of God. Kay ningon si Jesus dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo maluwas. Bo pasabot dili tanan nagtuo og Dios, nagtuo ni Kristo maluwas. Parihara na kinsa may maluwas, kinsa may makadto sa langit, kadto lamang nagtuman, nagsubay, nagsunod sa kabubuton sa kong amahan nga nasa langit. Unsa may kabubuton sa kong amahan nga langit, nasa langit pasubay. Tagay ko, unsay kabubuton? Higugma ang imong kaway. Sadly, sad to say, there are so many people claim that they have faith in Jesus and they say that they were saved, but they harbor hatred. Na sila pagdumot, magluwas na. Ang kana nga pagtuo igsoon kung natunong na kana imong pagtuo genuine na, then you are willing to forgive. Mo release kag forgiveness. Amen. Mo nay pagtuo nga tinud-anay genuine. Kana nga pagtuo maoy hinungdan nga mosunod tas Ginoo. It's not enough. Yes, luwas nako mao ni. Period, luwas nako. Wala na dagang istorya, luwas nako. Luwas nako. Pangutana, ning sunod ba pugas Ginoo? Luwas na, kinsay nagluwas mo ang Ginoo, then luwas na, sunda siya. Amen. Biyain na imong mga kabuang diha. Luwas na ka, pero nangabit gapong ka. Di ko mo judge igsoon, di ko kaya ang hangtod na ba'y kinabuhi na yung paglaom, pero lisod manggod awkward kay ba, walay alignment, wala ning sibo ba. Namingon ka nga luwas na ka unya. Di ka mo antos, di ka mo pasaan sa imong cross. No, walay hayahay. Kay si Jesus mismo ningon kung musunod mo nako, kung gusto mo sa dalan padung sa kinabuhi, sundang sigpit nga dalan. Daghang challenge nakay suklan, di ba? Deny yourself, dili nimo pauyunan. Denying of ourselves is it means nga dili nato pauyunan ang atong gana, ang atong craving sa unod, lust of the flesh and lust of the eyes. Dili nato pauyunan. The moment we have faith in Jesus, dili na kitang magbuot si Lord na. We must submit to Him, to His will. And we must obey the will of God, the will of the Father. No? Dili enough na nga. Mangkon ka nga. Nituo man ko? Nang walihan ni mo, nituo man ko. Naon ta ko i-share ni mo igsoon. Mutuo ba kang Jesus? Nituo eh. Kung makadungog mo ka na, ang demonyo po ning tuo. No? Ang pangutan na, ning sunod ba sila? Diha rang laay, diha makita igsoon. Ning tuo ta ni Jesus, yung napatay buhaton, musunod na ta sa iyang kabubuton. Praise God, if we have faith and if we believe in Jesus, and then
walay problema na. The question is, the big question is, do we obey Him? Amen. Isunod ba ta niya sa iyang balaod? Amen. Diha dapat mao na itong bantayan, igsoon, kay kung pagtuo ra takutob nga naglipay-lipay na ang yawa mo tuo po. No? Yes, tinuod. Way kalabutan ang pagtuo, ang buhat sa kaluwasan. Pero iniguman na tugtuo, kana nga pagtuo mao nay maghatod nato nga mosunod tas kabubuton sa Ginoo. So nagyapon tay buhaton. Kay gingnan man ko mga igsoon ay ning react sa akong video ba, lugay na mga last month maybe. Ingon siya nga, unsam di ay mubuhat pa day ka nga luwas naman ka? Oh, mubuhat god. Kamo we. Comment, mubuhat pa bata nga luwas na ta? Yes, of course, mubuhat tas kabubuton sa Ginoo. It doesn't mean that we are saved, wala tay buhaton. Natay buhaton. Every day we must carry our cross. Muantos ta sa mga pagsulay. Buhat man na. Musunod tas Ginoo, mo simba ta. Unsa ba yun? Mutambong tag prayer meeting, Bible study, mulikay tas dautan. Buhat na. Napatay buhaton after we receive Jesus Christ as our personal Lord and Savior. Napatay buhaton. Ang uban mo ingon mga, wala kay buhaton. Okay na. Di na ta manimba. Okay? Dapat tayo taga mua mga igsoon nga. Dili nga baryo. But, usa sa baryo sa mua, nagka-istorya mi sa pastor. Diha daw, nagwali sa ilang baryo. Pag kuman nagwali mga igsoon, kay basta muwali mga igsoon nga, ang muwali maghatag ng pagkaon, bitaw mga piding-piding, ba, nagagay mo dugo, kay kaon, ray toyo. Di ba? Dito sila, dugok sila, na yung mga grocery, mga hatag, mga kuwan, kay nakakay, support na sponsor. So, mga mga igsoon, nga sa din nagwali, pag kuman, gipadawat sa Ginoo. Anak rin tong nagwali dito. So, luwas na mo. Kay okay na. Pasalamating Ginoo, save na mo. Day usa nga nawa man sila kabalo nga day hubog ba ni apil. No? Ningana ditong mga nagwali dito. Dili lang ko i-mention og babae og lalaki basta nagwali. Daghan man sila, timba. Oh, luwas na mo mga igsoon. Salamat sa Ginoo atong pakpakan sa kaluwasan nga libre. Pinagis pagtuo maluwas ta mo nagingon ri. So amo mong balikon na karon sunod kuan balikon kay bawo mo kung sa tubag sa hubog na may hubog ni apil siya. Mo balik pa day mo dire Brad nga luwas naman kami, ay na lang mubalik. Na-insulto. Kuha niyo ang punto, mga igsoon. Yes, praise the Lord if we have faith in Jesus. We believe in Jesus. Bir dili mag-stop diha. Napatay buhaton. Sa itong buhaton. From that moment that we believe in Jesus, that we accepted Him as our personal Lord and Savior, our Master. Napatay buhaton, oy, dili lang diha kutob. From that very moment, then that's the beginning that we begin to obey His word. Diha ta mag-start, magsugod nga musunod sa iyang kabubuton. Natay buhaton. So sayop na ilang ingon nga ni human maluwas ka wala kay buhaton no. Napa kay buhaton, magbuhat tas kabubuton sa Ginoo. Kay kung dili ka mabuhat sa kabubuton sa Ginoo, mahita, mabulsay ta, mahidsyat ta sa gingon ni Jesus. Dili tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Apan kadto lamang nagsunod, nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Napatay buhaton. Faith is not enough. Igsoon nga maghinambaw na ka nga na-save ka. Yes, ma-save ka sa faith. But after that, after you believe, after you have faith, napakay buhaton, sunda na, sunod na. Ang angayng ibutang na, ang angayng biyaan, biyae, talikdi, move on na, biya na sa kangit-ngit. Kaya ningon si Jesus, kung musunod mo kanako, mubiya sad mo sa kangit-ngit. Walay magsunod sa kahayag, ang pikas tiil na sa kangit-ngit, bakang tanangil at di ta panalangin gapon sa uban. Mahimo patang katawanan kay magsigit ang paghambog nga kabalukos kamaturan, luwas naman ka pero lulong ka sa makadaot nga bisyo. Wala baka makabasa sa pulong sa Ginoo nga tong lawas, templo sa Espiritu Santo, ampingan, himayaon na tong Ginoo pinagis tong lawas, but you claim that you are saved, pero giabusuhan nimo imong lawas sa makadaot nga bisyo, but still you claim that you are saved. Wa ta matingana sayop na way alignment. Remember igsoon, kung baliko na tong main text karon. Bisan si Satanas mituo po na ni Jesus. Even Satan believe and have faith. Believe that there is Jesus, there is one God. Also the same as. Ang nakahalahian lang nato igsoon, grasya sa Ginoo kay ning tuota niya. Mingsunod pud ta niya. Ay gitugot igsoon nga maparihat ang Satanas ba nga igora ning tuo, nagkurog kay wa man ning sunod. But let it be
that all of us who are listening and who are watching this time, yes, we believe in Jesus, we have faith in Jesus, and at the same time, we obey Him, we follow Him, we do His will. Maunay nindot, Ikson. No, maunay genuine faith, and that faith, may magdala na to, nga musunod sa Ginoo. Amen. Ayaw kumpensa ng pagtuo ka. Yes, din tuo, tanan mo tuo, bisag palahubog ni tuo. Bisag ako mga kauban sa una, mga tirador, mga hitman, igsoon, mutuo, Ginoo. Nagili ko'y nailhan, igsoon nga, kuyaw kayo mo, tumba siya og tao ba, pero before niya tumbaho ng tawhan na, kay hitman man siya, magampo sa siya ng tawhan na. Imagine, ning tuo galit siya, pero tuo ra, way buhat. Kuha ninyo. Kumana ningon ni Jesus, nga dili tanan nagtawag or nagtuo, Ginoo, makasulod. Pagtuo ra na nila, pero tinutuo ra na. But if we try to observe their action, wa nakita si Kristo. Dapat kung maingon tag naluwas ta, no? Naluwas ta ba? Meaning, nahuas ta gikan sa kangit-ngit. Dapat atong karakter, godly na, dili na worldly, or dili na yawanon, Diyos no na. Mao na ebidensya, na ay resulta, igsuon. So, pasabot na, yes, mutuo ta, pero napatay buhaton. O kung sa atong buhaton, musunod tas kabubuton sa Ginoo. Amen? Kaya kung nagsalig na tangan ning tuo na tas Ginoo, okay na. Ay, wala na ko simba-simba, kay maura man na. Nagipong ko'y pagsalig sa Ginoo. Nagipong ko'y pagtuo, okay naman na, ning tuo. Si Lord naas kung kasing-kasing, kadungog man na, si Lord, brad, sister. Imo yun, simba ta. Ay, okay ra, pero wala man ko kalimot sa Ginoo. Si Lord naas kung kasing-kasing. Wa mo kay baw naa. Kay balo si Lord na, pero sure ka nga naas kasing-kasing ang Ginoo? Sure ka? Kay kung si Lord naas tong kasing-kasing, dasigon ka nga mo simba? Naunsa? Diha palang daan nakdaw na. Amen. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Pastor, di man na mao nga pagtuo. Okay, di lang ta magdebate, no? Dili man na maong pagtuo. Lahi na nga pagtuo mong giingon. Kanang pagtuo nga makaluwas, pastor. Pagtuo ra gina. Yes, tinuod sakto ka. We receive we are saved only by faith. Faith alone makasave ta. Kaya paminaw kayo, Exxon. Masave ta, but after that faith, kumusta? Ning sunod ba ka sa Ginoo? Kay kung ka nagtuo ka, pero bara taman, di na pwede. Igsuon, dapat. Ning nakay faith ni Jesus, yung unsay kabubuton ni Jesus, sunda po, nakay buhaton. Mao nang musunod ang kabaguhan sa kinabuhi. That's why I just want to recall it, my igsoon. Unsa akong nasulti ganina. There is no such thing as salvation without genuine transformation. No? There is no such thing as salvation, kaluwasan, without transformation. Kung muingon tag naluwas ta, kaning tuota ni Kristo, kumusta ang imuhang pagkaikaw? Nabakay tinud-an na yung kabaguhan? Kay niingon si Kristo, ingon si Paul, sa 2 Corinthians 5:17, one of my favorite verse, if anyone is in Christ, he is a new creation. Amen. Kung nakay pagtuo ni Kristo, nagrelasyon ni Kristo, din mahimo kang bag-ong binuhat, kay musunod naman kaniya. Amen. No? Ang bag-o ni abot, ang daan ni agi na. So katong imong binuhatan sa una nga magsuka-suka ka sa kahubog, adik-adik ka na kay daghang kabit, igsoon, babae o lalaki baka, no? Adik ka sa pornography, unsa diha nga mga binuang, mga kabuang sa kalibutan, igsoon, nahimo na kang new creation, nilabay na to. Kay na naman kay faith ni Jesus, nakigrelasyon naman ka. Nay resulta. Sumulikay na ka na kay buhaton, nagsunod. Sa una, nagsubay kas kabubuton sa demonyo karon. Nagsubay na kas kabubuton sa tong amahan langit nun. Meaning, after you have faith, na kay gibuhat. Dili po pasabot ng faith na ka, undang na ka. Na kay faith, ning believe na ka ni Jesus. Okay, man na. Yes, luwas na ko. Wala kay buhaton sa iyop na. Inighuman mo na nga faith, imong gipanghambog na ka genuine faith ni Jesus. Pakita sa tas bunga. Ikaw sad, kita sad, musunod sad ta. Di po magsilbi ng... Yes, example niya, drug lord ka. Example lang ko na sa. Example, drug lord ka. Yan, nakasugat, kagalagad sa Ginoo. Ikaw, drug lord, kay open man ka. Dayon, ang usa ka alagad sa Ginoo yun nga, Brad, gusto ba ka nga makabatog kaluwasan? Mutuo ba ka ni Jesus? Mutuo ko, pastor. Anak, kita yung drug lord. Okay. Sige, gusto ba nimong dawaton si Jesus aron mahimo nimong manluluwas niya something like daghang kay mga mga buwak-buwak ba ana man ang mga alagad sa Ginoo.
O sige akong dawaton, pag human niya, dawat ni Kristo na ako'y pagtuo, Ginoong Hesus, isuwat akong ngalan sa libros kinabuhi. After that, mga igsoon, pag human niya, kumpisal, nagpadayon siya sa iyang pagka-drug lord. Do you think maluwas siya? Mao na akong gingon. Kay gumingon kag nagtuo ka ni Hesus, ang demonyo ning tuo pod. Kinahanglan mutuo ta. Listen. Mituo ta, mutuo ta, mubuhat pod ta sa iyang kabubuton. So kanang giingon sa uban mga igsoon nga akong mga girespeto, ilang giingon nga enough na pagtuon na, wala na kay buhaton. No, napatay buhaton after you believe in Jesus, you have faith in him. Napakay buhaton, mubuhat ka sa iyang kabubuton. Anak na magas Ginoo. Lisod po mo claim that anak na kas Ginoo, pero mong binuhatan pang demonyo. Once we claim that we are the son and daughters of the King of Kings, then we will obey what our Father, Heavenly Father, igsoon, wanted us to do. Unsa may ang balaod, sundo na to. Di na ta mo sunod sa mga kademonyuhan. Nga man, anak naman tas Ginoo, luwas naman kata. Amen. Nituo ta, ang yawa nituo pod. Ang yawa lang, wala misunod. Apan kita ning sunod. Amen ba? Amen ba? Ning sunod ta, igsoon. Ang faith nga tong gihatag ni Jesus, that faith, mga igsoon, naka mahinungdan nga natay gitawag og transformation. Parehan ako. Dili na ako ihatag sa lain, igsoon. Parehan ako. Grasya sa Ginoo. Grasya sa Ginoo tanan. Glory to God, glory to God. Ako, igsoon. Sa panahon nga, wa pa ko ning tuong Kristo, ako ning tuong Ginoo. Wala pa dyan ko ning kaila ko kay naman ingon sila nga Ginoo akong papa magamboy pastor man akong papa akong mama pastora magsimba sila ako tama kay tanaw kuyawa ni simba no kuyawa Ginoo nila grabe dasiga ang pasting kuyawa ako ra silang sawayon so na ko idea murag mo to something to pero wala jud ko relasyon ni Kristo so tungod kay wala jud ko gitawag og genuine faith or relationship ni Jesus igsoon lulong ko sa makadaot nga bisyo sige og shabu inom sigarilyo wala ning sugo nako. No? Kaya ng uban mo nga, kinsa may nagsugon, walay nagsugo, galing ako rin nagbuot ng mag-adik-adik ko. No? O grabe, nagsigi kong suyo, mga igso, nakabuntis ko babae, no? Ang uban, di ko mutuo. Ari ako sa mua, or mutuo mo, no? Duha ka babae na igso nga, giatubang mi. Kaya nabuntisan ako. Wala mo kailam ko na ako. Normal naman ang uban, may abot-bot na. Yes, normal rin na, kasabot ko, kay di man mo kailan ako. Pero kung gusto mo makabalo sa akong background, pwede rin mo aridre. Taga Bohol man ko, Tangaran, Clarin, Bohol. 6330. Bitaw, that's true. So, ilado ko dire sa kabuang sa una. Karon ilado na nga lagad sa Ginoo. Gracias sa Ginoo. Sa una, igsoon, nga wa pa ko'y Ginoo, wa pa ko'y gitawag og genuine faith ni Jesus. Gibuhat na ko tanan, except sa cocaine, except sa ecstasy o sa injection. Tanang kabuang gisudlan ako. Hapit minanulis, hapit ra. No, daghan. Basta, grabe nga, di na to istoryahon kay luod kayo. But way back 2012, the moment I fully surrender my all, everything, my whole life to Jesus, I believe in Him, I have faith in Him. Unya, gusto ko nga masiya na akong master, siya akong agalo na akong gisurrender way back 2012, January. Akong gisurrender tanan sa Ginoo. Mingtuo ko niya, o kana nga pagtuo na ko niya, mausay nagdasig na ko. Nga biyaan na nako ang shabu, sigarilyo, inom, babay, so tanan, rugby, marijuana, syrup, gibiyaan ako. Why? Because I have faith in Jesus. And that genuine faith leads me to obey only what the Word of God tells me to do. Gisunod lang na akong Ginoo. Mingtuo ko niya, misunod. Amen. Disod mo tuo ko niya. Lord, ning tuo ko nimo akong gisurrender pag human ako hilak-hilak ligid-ligid. Balik na po kog score na po kadto. Pilay mo dia, chip in na po no. Sayop na. Amen. Mao na igsoon nay resulta. Yes, we are saved by faith, but after that, musunod na kaniya. Dili na ka magkinabuhi nga imo-imo ra. Musunod na kas balaod sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. Kay ug niyo kag yes na save naman ko, okay na. Pila pag deliver ta pila ka bulto tong i-deliver. Luwas naman ta, okay na ni. Musabot ang Ginoo ni ka. Luwas naman ta, sayop na. Wala na mao diha no nay alignment. Again, as what I have said earlier, if we claim that we are saved, then di na ka magpagapos ito balik. Lisod po kayo, balik na po ka dito no. Mubuhat ta. Musunod ta sa itong kabubuton sa Ginoo.
Musimba ta, makapiltag mga activities sa church, ni buhat naman ta. Mubiyan tas mga binuhatan, sa kangit-ngit, mga addiction to, pornography, unsam na. Biyaan na to naman, isunod naman ta sa Ginoo, masako man Ginoo. Amen. Badlungon man ta sa Holy Spirit, igsoon. Mao na siya igsoon, ang tinuod kay kung moingon ta, mingtuo man ko, ang uban hambok, ituo man ko Ginoo. Bataa pa ni mo, magtambag-tambag ka na ko. Oh, hingtuo ko, hingtuo liga, ang problema, ning sunod ba kaniya? Kay kung moingon kang nituo kang yawa, nituo pod, nagkurog lang, kay wa man na hingsunod. Amen. So, I declare it right now to all of the viewers who are listening this time. Yes, praise God if we have faith in Jesus. But the big question is, yes, we have faith in Him right now and we claim that we are saved. And how about our lives right now? Do we obey Him? Amen. Ning follow ba ta? Ning sunod ba ta niya? Kaya kung mayroon kag, ning tuo man ko niya, ang gidemonyo ning tuo man. Ang kalahian lang, kaya ang demonyo ning tuo ra, wa ning sunod. Kung ning tuo ra po ta, nga wa ning sunod, wa tay kalahian sa demonyo. Ang gusto na kong ipaabot igsoon nga, ning tuo ta ni Kristo, midawat ta ni Kristo, musunod sa ta sa iyang kabubuton. Siya na'y magbuot nato. Unsay ang balaod sa iyang pulong sundo nato, maunay tinuod. Maunay tinuod nga naglakaw ka sa kamatuoran, padulong sa kinabuging walay katapusan. Di na'y kalalis, igsoon. As what I have said, igsoon, when we say we are saved and we experience right now is genuine salvation. Igsoon, again, listen, there is no such thing as salvation without transformation. Salvation, mag-uban dyan ang transformation. Again, kaluwasan, mag-uban yun ng kabaguhan. Ana ra kasimple. Ana ra nimo pag-recognize or pag-determine. Kung kanang tawahan na, ning sunod na ni Lord, naluwas na siya, nasa pagtuo niya, ni sunod. Diha ra po nimo. Kung iyang pagtuo, genuine mga igsoon ni Christ, mailan na kay, ming sunod po na. Kung ang sa katao, igsoon ning tuo ni Kristo, pero ang iyang binuhatan, hiwi, then, babara na taman. Wala sa buhat. Ang gipangita sa Ginoo igsoon, mutuota niya. And aside from that, musunod sa taniya. Kay kung tuor ta ko to, maigo tas gingon ni Jesus nga dili tanan nagtawag Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. So atong i-revise na, dili tanan magtuo, parehar na magtuo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Apan kadto lamang nagsunod, nagsubay, nagbuhat sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. So na'y gibuhat ning tuo ni sunod. Amen. Di na pwede buwagon. Ning tuo ning sunod na. Dili kay ning tuo nagpadayon og buhat sa dautan. Ning tuo ni Jesus nagpadayon og panindag syabo. Ning tuo ni Jesus nagpadayon sa iyang pagkapalahubog. Ning tuo ni Jesus nagpadayon sa iyang sekreto nga naikabit. Duwiting maluwas tana. Bantayan na nato ikson kay naay mga doktrina nga enough na away problema na basta ning tuo ka okay na. Correction. Genuine faith, ang tinuod nga faith ni Lord. Musunod sad ta. It will leads to a transformed life. Mao nay tinuod. Kaning nagsulti nyo igsoon ebidensya ni nga ning tuo ning sunod. Kay ni biya naman kustanan. But na aria lang ko diri mo tuo mo. Lisod po kayo. No, sa una dagpunon ko pulis karon. Magsige na ko pamadlong panudlo sa mga pulis mga igsoon. Sila mo request na ko grasya sa Ginoo. Kay ila mang nakita nga ning tuo ko dili lang ingon nga babara ning sunod jud ko tinud-anay. Kay kanang mga suyop-suyop po man ay matago. Ako nagistorya ko niya mo suyop-suyop ako way matago labi na karon di nagpanay. Way aso makumkum mulutaw gina. Kay masuko man Ginoo na labi na nagdala-dala nagpulong sa Ginoo pero na kay gibuhat no behind closed door i-expose na ni Lord. Why di ganahan ang Ginoo mo gamit-gamit ta sa iyang ngalan. Pero kita dai sinyalan. Di ba? O na igsoon. Praise the Lord if we have faith in God. And the question is, do we obey in Him as well? No? Salamat sa Ginoo kung natay pagtuo niya. Pangutana, ning sunod bapudta niya. Nagsubay pabudta sa iyang kabubuton. Kay kung kuto brata, ning tuo ko Ginoo, ang yawa, hing tuo pod. Walang ni sunod. Kung mao na atong prinsipyo, ning tuo ta okay na.
ang yawa ning tuo pod wa ni sunod pa watay kalahian. Ang gipangita sa Ginoo igsoon, mituo taniya, musunod sa taniya. Amen. Kay siya na may magbuot sa tuwa. Kung unsa iyang kabubuton, kung unsa ang iyahang balaod, iyang sugo, sundo na to. Kaya ning tuo man taniya. Lisod pag nituo taniya, pero magbuot pa ta. Magpabilin ta, sayop na. Amen. Mauna siya. Again, before I end this message igsoon, there is no such thing as what we call salvation without transformation. Amen. As always, salvation will bring transformation. Amen. Naagi na, mag-uba na sila. Kaluwasan, tinudan na yung kabaguhan. Let's pray. Father in heaven, thank you. Thank you for your word tonight. Imuming gipasabot, Lord, nga mutuo minimo, musunod sa mi. Kay kung igor mi mutuo, nyawa musunod, wa mi kalahian ni Satanas, ning tuo man sa dangyawa nimo. But Lord, thank you so much that this tonight, imong giklaro, kung unsa gid among buhaton. Yes, mutuo minimo unya musunod sa mis imong kabubuton. Dili pwede Ginoo nga igo ra mi mutuo nimo apan magpabilin mis kangit-ngit. Mutuo minimo Lord, muhawas pon mi, muhawa mi sa mga kalawayan, muhawa mis kahugawan, muhawa mis mga binuhatang dautan kay magkinabuhi naming balaan, Lord God. Salamat Lord sa imong mensahe. Thank you Holy Spirit and thank you for your presence. I pray Lord nga kaning nadungog namo nga mensahe dili nimo labay lamang sa pikas dunggan, mahimong kawang lamang, but Lord, let it be nga amo ning kinabuhion. Kani nga mensahe maghatod sa among kinabuhi nga mahimong mabungahon kay makita ang amoang genuine transformation, tinud-anay kabag-uhan Ginoo, ug mahimo ming panalangin sa mga tao sa palibot. Daghan ang muduol nimo tungod namo kay makita ang tinud-anay kabag-uhan nga resulta sa kaluwasan nga among natagamtaman sa dihang naami pagtuo ni Kristo Jesus. Thank you Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, thank you so much for your word and for your presence. Salamat sa pagtulunan o kaalam nga imong gipaambit kanamo nining kagabhion. And as always, Lord, I continue to pray to all of the listeners right now, to all of the viewers. Lord, continue to bless them. Continue to provide all their needs. You're gonna prove to them that you are Jehovah Jireh, the Lord, our great provider. Unsa man nang kung namin nagtan-aw karon Ginoo nga naginahanglan og financial, I declare financial breakthrough in Jesus' name. I declare, Lord, that you're gonna make a way, Lord God, you're gonna use any instrument to provide their needs right now in Jesus' name. I declare again financial breakthrough. Salamat Ginoo. Mahawas sa kalisod Ginoo in Jesus' name. Mahawas sa ilang utang sa pangalan ni Jesus. And Lord God, I pray, I declare healing, kaayuhan sa balatian kung namay nagtan-aw karon Ginoo nga naay mga sakit Ginoo. Lain-lain nga sakit Ginoo, di na pwede nga dili maayo Ginoo sa imuhang labod. Kay ningon ka, by your wounds we are healed. Pasabot tanang klase sa balatian, bisan pa man og stage 4 na siya nga cancer, kaya ayuhon nimo. Kay nagsaad ka nga pinaagi sa labod nimo, maayo mi. In Jesus' name, you are the same yesterday, today, and forever. Ikaw ang Diyos nga naghimog milagro nga dagko kayo kaniadto until now, even right at this moment, kaya nimo himuon ang milagro sa kaayuhan sa balatian. So Lord, right now again, I declare healing or complete healing sa physical and even emotional in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now who are still addicted to any addiction that comes from the devil. Gapos sa mga makadaot baron nga bisyo, I declare deliverance right now. I pray, Lord God, that all of the chains, mga gapos, kadina, talikala ni Satanas, mga bugto, under the anointing of the Holy Spirit in Jesus' name. Lord God, I declare transformation in Jesus' name. And I pray also, Father God, sa tanang nagtanaw karon nga mga negosyante, I pray, Lord God, favor. I declare prosperity, mulambo, muuswag ilang negosyo. Himua lamang silang faithful nimo Ginoo, knowing that you are the blesser. And everything that we have right now comes from you. Walay amo, tanan gipiyal nimo. So himu aming matinud-anon. Kay diha sa among pagka matinud-anon, diha nimo sukdon Ginoo kung angayan magyud mi. And also I pray to all of the viewers and listeners right now nga nay trabaho Ginoo.
I declare favor, I declare promotion sa ilang trabaho, and I declare favor sa ilang amo, and then Lord, I pray also nga mahimo sad silang faithful nimo, Lord God, in Jesus name. And also Lord, I pray sa tanang nagtanaw karon nga nagkinahanglag kaluwasan silang tibok panimalay. I declare complete salvation to their whole family right now in Jesus name. Lord God, you're gonna make a way for them to turn to you, or for them, Lord God, nga to serve you, nga mga lagad nimo. Kay kung ikaw mulihok, Ginoo, bisag unsa kagahay sa kasing-kasing mahumok gid kini in Jesus name. And Lord, tanan-tanan Ginoo, unsa man nga milagro na may nagtanaw karon nga nagtanaw nagkinahanglan og item, maestra ba siya or unsa, or nakinahanglan trabaho, I declare, Lord God, favor, open doors, opportunity for a job in Jesus name. In Jesus name. Thank you, Lord. Salamat sa kaayo nimo, tanan-tanan ang dawato ng panalangin, grasya, kay bulungang butang gikan kanimo. Dawato namo ni karon uban sa pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. Himua ming angayan, Ginoo, sa mga blessing ay mga ibubo kanamo. This is our prayer, Lord God. Amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen. Ug amen. Hallelujah, praise the Lord. Thank you. Salamat sa inyong pagtanaw, mga igsoon. That's all for tonight, and see you again next time. Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. And anyway, ako ni siyang putlon ang atong live kunya. Ako ni siyang i-download, i-upload nako sa atong YouTube channel. So, to those who are watching this time nga wala pa maka-subscribe, please do subscribe to our YouTube channel. Kay madilit ra man guni sayang ang mensahe ba. So that is why nag-create ko YouTube channel, kay after this ako ni siyang i-download niya, akong i-upload dito. Okay? Right after this message so. Okay. God bless, Brother Ralph. Bitunyo Galanida, amping diha. Galanida family of Cagayan. Shout out. And see you again next time. And to all of the OFW who are watching this time, adlawan nun diano. I declare favor, I declare God's blessing, and all the works of your hands, bless ni Lord. And every step of your way right now, I declare miracle. Ihatod mo sa victory. In Jesus' name. This is gonna be a victorious day for us. And dili ro matapos rong adlaw nga di mo i-bless sa Ginoo, mga OFW. Ug sa mua diri nga ting pangatulog na I declare God's protection, favor, and His presence will be with us, no? We will wake up tomorrow safe and sound by God's grace. Amen. Karong gabi mo desisyon na punta nga mga tulog, apan ang pagmata desisyon na sa Ginoo. Mana magampo ta before ta matulog. Amen. So again, that's all for tonight. Thank you for watching, and I just want to encourage everyone before I end this to share our live or invite our friends to follow our page para ma-bless sila dili kay kamura. Thank you, subscribers, star senders, tanan-tanan. Salamat kayo. See you again next time. Tomorrow, I don't dili lang ko musulti og what's really the exact time. Basta mabakante, automatic na live ta dayon. Amen. God bless everyone. Good night.